Mayong adlaw mga idol. Magkalingaw tag bungkag ganitong pukot na bisi na mga idol. Na magamit. Kung kuwag mga tingga kay sayang ba. Napuslan pa ng tingga. Kay ato na yung ilisag pukot pohon og mga kakwartata. Basta ning pataw pod. Ay mga chinilas atong pangwawon kay gamit pa ni. Na perti nang gisiyaw, di na daog kuan, di na kakuha isda. So akong kalingawan og kuan tingga hinluan na to kay pohon kaloy ano kwartata atong ilisag pukot, mamukot ta pohon pod no atong content. Mamukot-pukot ta pohon. Ako na yung ilisan og tracing nga mata nga pukot mga idol para makakuha tag mga gisaw nga daghan. Lamay lang gisaw pag kilaw mga idol ba. So ning hinluan kay sayang guniyo og di na to kwaon. Gamit kini pohon natay kwarta tong ilisan ng pukot. Hasta ning guma para di na to palit og ning nani. Palit na lang tag kanang pukot nga 3C ang mata. Di na to patingga na naman titingga. So lang tanggalon daan. Dugay-dugay ni squaw mga idol, no? Gamit kini ba panudan. Ya goy sudan ato rag dagat na bladlad ta kadali. Sulbad ng panudan ni guli. Sayang taas kini kuha ni ka metros mga idol. 200 metros. Di na magamit kay dagko na kagisi masud ng kabaw. Ito lang yung luan niya, sayang kayo. Dagko ba yung tinggaan dagko oh. Gamit kayo ni. Signay mo sponsor sa pukot niya kaya tuwa ng tao do. Para makapamukot So, pa ka-subscribe sa kong YouTube channel. Sige, ganahan ko subscribe niya. Subscribe ko idol. Yung mga suporta lang para kaluyan ta po dahil kuwanta maka-revenue ta dilipita. O akong kasagaran content karon mga idol yung pagkatiman ako sa baboy. Ay magkatabang sa inyo ba akong mga pagtrabaho sa baboy. Karong Biyernes mag-inject na pug ko mga idol. Atangyan ninyo mag-inject ko og kuan Jictran. Second dose na niya mga idol. 14 base sa vaccine. So, tangin niyo itong content sa pagatiman ng baboy. Sa po mag-content po tagkuhan ganing mamana tas dagat. Ang pahit lang kaya matay GoPro din ako mapakita sa inyo akong pagpana sa dagat kay patay GoPro lagi. Patay budget. Pait pa kita, pait. So, padayon niya punta mga idol bisan pag patay content nga ko ano. Spirit facing sa pagpana. Padayon niya punta. Mag-vlog yapon ko mga idol. Nahinay po kadungagan akong mga subscriber ug kung WhatsApp. Daghang salamat sa gatanaw dyan no, nagabalik tanaw sa kuang mga content. Daghang salamat. Nahuman na itong tanggal mga idol. Wala na tingga. Wala na pa'y guma. Dara ito mga tingga nga itong natanggal. Mga guma po, dara po. So ano kay puhon. Kaloyan mga kwartata ito yung pa-repair. Dara ito mga guma oh. So magamit pa kayo ni. So mga tingga po na diri. Dara ito mga tingga. So gamit pa kayo nino ato ning ipusan kay para puhon makakwartata natay pukot. Nagamit nato.